Pag-asa Visayas may kumpirmar nga sukad ni atong Sabado pa nakasinati ang Kabisayan sa haze kun asuhon nga weather condition. Si Luan Mirundina sa report. Base sa coded data sa Pag-asa Visayas karong adlaw, nakasinati og light haze all quadrants ang Puerto Princesa, Roxas City, Dumaguete City, Metro Cebu, Tagbilaran City, Maasin City, Giwan ug Borongan Samar. Matod ni Mima Kasilagan, OIC sa Pag-asa Cebu, nga naobserbahan nila ang haze sukad pa niadtong Sabado. Nakabawas sa visibility nato dinhi sa Cebu og kita nato na kung during morning or late afternoon makita nato na dili na makita ang bukid sa sa Cebu, so it is caused by haze. Tungod kay padayong nasinati ang hanging habagat, gituhuang nakaabot na dinhi sa nasod ang forest fire sa Indonesia. Gitataw hinuon sa OIC sa Pag-asa Cebu nga bugtong ang Environmental Management Bureau lang ang makakonpermar sa epekto niini sa atong panglawas tungod kay sila raman ang may kahimanan sa pagsukod niini. Kung naapay mga usok doon or diretso pa rin ang forest fires doon sa Indonesia, so maka-experience gihapon kita og yung mga haze na tinatawag or yung smoke or dust particles na suspended. Kahinumduman, Oktubre 2015, nakasinati usab ang nasod og haze nunot sa netabo usab nga forest fire sa Indonesia. Uban ni Jun Solon, Luan Mirondina, Balitang Besdak. Environmental Management Bureau may pagawas og public advisory kalabot sa asuhon o haze weather condition dinhi sa Metro Cebu tungod kini sa epekto sa pong forest fire sa Indonesia nga nagkagrabe ang hanging habagat. Ang haze nga namugna sa sunog sa kasanghan nakamugna og risgo sa panglawas sama sa respiratory tract infections o cardiac ailments.